Nagpabiling hapsay ug linaw ang dakbayan sa Oroqueta bisan pa sa sunod-sunod nga pagpahigayon sa buy-bust operation nga gikasa sa mga pinugyanan sa balaod uban sa PDEA. Din ubay-ubay ang nakuhaan sa ilang posisyon sa gituhoang Shabu. Ani ang kumpletong detalye. Wala nakatandog sa kahapsay o kalinaw sa Oroqueta City ang hinay-hinay nga pagbalik sa illegal nga droga. Gani, sunod-sunod na ang mga buy-bust operation nga napahigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency uban sa kapulisan sa Dakbayan aron dili na kini mukuyan na pa. Walay hunong ang kapulisan sa pagukod sa mga tao nga nalambigit niini. Kaya ang illegal drugs mao'y nakitang hinungdan sa posibleng kagubot nga mahitabo sa lugar. Mao nga paningkamutan sa kapulisan nga masumpo na kini. Kini ang giluwatan ni Police Major Roland Donor, ang hipi sa Oroqueta Police Station, dihang nahinabi sa Oroqueta Community News Team. Based on statistics, atong nahibaluan nga 90% of the crime related sa droga. So, mo na nga atong ikahadlukan karon jo nga basig mo balik na because indeed ako mo pahibalon aron mahimong mag-alerto tang tanan ug magbinantayon ta. The illegal drug business is coming back alive. Pasalig ni Donor nga ang kapulisan ubos sa iyang pagdumala ug sa makanunayong pagsuporta ni Oroqueta City Mayor Limil Merrick Imacosta, andam kanunay sa pagsumpo sa mga tao nga nahalambigit niini ug sa mga tao nga adunay mga plano nga muguba sa kahapsay ug kalinaw sa mauswagong dakbayan sa Oroqueta. Gani, 5 na ang napahigayong buy-bust operation sa kapulisan ug usa ka joint buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA aron dili makakaylap ang sayop nga binuhatan. Apan hangyo ni Donor sa tanan nga magbinantayon sa palibot ug i-report gidayon sa buhatan sa kapulisan kung adunay makit-an o mahibaluan nga nagbuhat nga nasusupak sa balaod aron masumpo ang mga dautan nga mga binuhatan aron mapatunhay ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Gi-alarma ang atong mga katawhan nga magbinantayon silang mga anak, sabi na sa ilang mga estudyante nga mga anak o pinaagi sa ilang pagtabang. No, nagpasalamat po ko nga lagi mga ubang mga concerned citizens po nga naghatag na to mga information about unusual activity sa ilang mga barangay. So mao na jo ato ginang gipaningkamutan aron magpabilin nga peaceful ang siyudad sa Oroqueta. Lumad nga Oroquetanon ang nadakpan sa kapulisan nga nalambigit sa illegal nga droga apan dili susama kaniadto ang gidaghanon sa supply. Samtang giklaro ni Donor nga base sa listahan sa mga surrendery, bag-o nga mga pangalan ang nalambigit sa mga transaksyon o gikan sa laing probinsya nagagikan ang supply sa droga. Wala sila sa lista. So bagong grupo. So, basin, wala lang sila na lista. Namagi, sa unang panahon, Jo, nakaipsot sila sa una. Nagi mga wala po na lista nga user na yun. Okay. Or involved na yun sa drug trade. Pero, sa drug pushing. Pero, swerte lang sila itong mga panahon na, muna nga gitawag sila na mo karon katong mga wala sa list nga bagong nag-post, nagbaligya, o mga newly identified posters o newly identified users. Basta wala ka sa lista. Sumala pa ni Donor nga iyang gikasubo nga adunay pipila sa mga surrendery nga mibalik sa paglambigit sa illegal nga droga base sa mga impormasyon nga miabot sa ilang buhatan. Manghinaot si Donor nga dili tinuod ang ilang impormasyon nga nadungog ug dili na balikan pa sa mga surrendery ang kanhi nilang kinabuhi. Padayon ang kapulisan uban sa mga lidere sa dakbayan sa gihimong intervensyon ni adtong mga nalambigit sa illegal nga droga. Pagkakaron, ang dakbayan sa Oroqueta ana gihapon sa hapsay ug malinawon nga dapit. Din usa sa gitinguha sa dakbayan sa Oroqueta ubos sa pagdumala ni Mayor Acosta nga magpabilin nga malinawon ang dakbayan kay usa kini kayawi sa pag-asinso sa dakbayan. Apan dili ang ngayan kumpiyansahan tungod kay dili tiaw ang problema sa illegal nga droga. Mintras sayo pa, ang ayan nga pakgango na. Dungog pa lang na to nga word. Dapat maalarma na kita. Bisan pag magamay pa na o madako. Basta kana nga word nga tumadunggan illegal drugs, kinahanglan mo aksyon na kita na kay aron
dili na moabot sa punto na maglisod na tag control. So mo na nga sa pagkaron atong gipanghingusgan kay akong gisuportahan ang atong mayor nga nindot kay siya mga plano sa Oroquita nga mo asinso siya. So kung maasinso ang Oroquita mga Oroquitanhon, dili ni pag-asinso sa gobyerno lang sa Oroquita, kundi pag-asinso na sa tibuok katawhan sa Oroquita. Giawhag usab ni Police Major Dinor ang katawhan nga magtinabangay sa pagbantay sa kalinaw sa dakbayan para man kini sa atong kaayuhan.